Taro nga. Taro nga. Taro nga. 1, 2, 3, go. Ang mga ibon. Takilit. Nalumili pa. 8-8 na lang, we. 8-8 tayo. Sa mukha. Binuwa ko na yun. 2, 3, and Sa langit ug sa yuta ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugmang na walay katapos. O Diyos, awit ang tuwang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kung dahil gano'n, simbahon o halaran ang tanan kong gugman nga ginatugyan ko kanin. Ang kinabuhay ko, o Diyos, kanin mo lamang. Ang kinabuhay ko, o Diyos, kanin mo lamang. Gabi akong katuwa.